Oh, magpugas mi og kalabasa. Og mani. Raw, mahal kayo ni Similya, Suprema, sa kalata. 50 pesos ang kulang para 3,000. May kaluyan ni mahatag ni daghang bunga, kaluyan sa Ginoo. Kay pinursintuhan ra baya namo mo ang gipalitan ni. Tanong po sila dito man eh. Loy tao mag-uuma, tagbaw. Bulad sa init. Loy kay Jumay, bulad sa init to, bulingit po na niya ni guli. Tanong mi og kalabasa. Og mani matong ko dagko no. Oh. Kalabasa. Kumana ninyo taman og tumay, 2 kilo mo na. Oh. Kaya pati dali ra kayo. Oh. Kagamay ana. Sila 2 kilo. 2. Kaya boroy. Aspas na lagi tabuni. Unya na patabuni niya gudure ra na niya kuan, di na makita. Dahon. Dagdagan. Oh. Bos. Tanong mani kalabasa. Ayun lagi tabuni lagi kay aron madali mabiyaan jud karon. di na mataba. Ha? Wala dalo-daro ni. Palagdas ra ni. Oh. Humok man kadre oh. Humok kay juta. Oh. Oh.